11 og bunggang New Year's countdown sa Cebu City, parehong gisaksihan sa mga Sugboanon ug mga langyawng turista. Ano ang report? Sa labing unang higayon, natapok ang ubay-ubay sa mga Sugboanon sa South Road Properties. Dili lang aron mamalit og pabuto, kundi musaksi usab sa bonggang fireworks display nga gipasiugdahan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Ug samtang naghuwat sa tungang gabii, may mga banda nga mitukar aron paglingaw sa mga tumatan-aw. Gani ubay-ubay usab ang mga langyaw nga misaksi. Pagpatong na sa alas 12 sa takna sa tungang gabii, dungan nga gisaka ang mga lights nga giporma og usa ka dakong korona dungan sa pagpasiga sa suga sa 2023. Samtang inanay usab nga gitagak ang pundok sa mga lights nga giporma og giant ball o gipaong ang 2022 nga suga. Ang paghug sa giant ball nagsimbolo sa pagkalingkawas na sa dakbayan sa kalbaryo nga dala sa COVID-19. Samtang ang giant crown nagsimbolo sa pagka-Queen City sa dakbayan, dili lang sa habagatang bahin sa nasod, kundili lukop nasod. Ang maong kalihukan, sinyalis usab sa pagsugod na sa mga kalihukan sa sinulog. Milanat og 15 minutos ang gipasigarbo sa dakbayan nga 3 million pesos nga fireworks display nga iya sa private sector. Managhigala, pami-pamilya, mga trabahante o bisan mga langyaw parehong na-enjoy sa New Year countdown. Very nice. I'm very pressured I can see you. Yeah, this is my first time in the Philippines. Sama na lang ni ining pamilyang Mier nga pulos naka-magenta shirt. Andaman jud namo kay like special mo jud kay ni kay like mag-start mo New Year like kamo jung buo jud mo ba. Gani bisan ang mga kawani sa DPS, enjoy usab kaayo. Nanilig mi. Nanglan strong jud ka. Di jud ka paluya kay sud na ang bagong tuig, ang bagong tuig. So kinahanglan magpakahimso ka para sa akong pamilya. Mato ni Police Colonel Ireneo Dalugdog, Cebu City Police Office Director, nga sa kinatibukan, nagmalinaon ang maong kalihukan. Ganing wa sila'y natalang mga nahubog o nagmaoy. Walay bisan isa nga mga report nga naay mga kakulian or mga untoward incident na nahitabo during sa New Year's countdown dito sa SRP. More or less mga more than 2,000. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisda.